Hello guys, nahuman na gyud ilahang kuan. Ang ilahang trabaho niya, paimnon sa damog Dios ya, nisti. Nisti, paimnon ako nisti sila. Kutaw sa nanay. Kutawan sa nanay. Nasa kulri ay nay, mo ni donate sa ice. Nisti. Oh, nan. May kumpi kami ay si Grills me. Nasi bata. Ali. Lalakaw ni papa. Di ba? Nagtayo mo na muna. May buka. Ay nalagay apil de kay. Oh my god, ano mo apil? Oh, naayo nang kuan oh, ang lapok nga dan. Nanindutan na. Salamat kaayo ni nila kuya oy. Og sa nagkuan ni barangay. Barangay man ang nagkuan ni. Oh. Mo ni giawayan sa una sa mga tao, ang kani jung kuan kanal nga ang uban magpataka lag kuan ba. Oh, mao ning daan nga awayan sa una ha. Karon oh. Karon lang jud ni siya na saminto. Sa una si Anhing Nalin, mao gini awayan namo diri ang kanal. Karon na ayo na, malipay na to si Nalin kay na ayo na ang kanal. Dili patay na nimong bata din. Hoy. Sige potay uy. Ikat lang ka tipin. Pag-inom na mag-Diyos oy. Asas nanay. Lugdo na to siminto ha. Ako lugdo siminto dali, koy ka. Ano ta magbasar re? Go no. Salamat kayo nila ni Kuya eh. Mao gyud ni sila ang nagtrabaho ba. Init kaayo eh nya. Dilalalim oy nana. Ika, para asa Awag na oh. Mo nay awayan na mo sa una sa buhi patos kuan. Karon malipay na gito siya kay ang kanal dili naman siya hapsay naman oh. Hapsay ng kanal oh. Nahi ang kanal ang daan sa una nahimong kanal karon la pang-snack sa Karon hindi mo nagdaan. oh. Ang karon nga daan nay gamay kanal oh ana ba. Ayun ka paibutan niya. Alo ipaibot. Imo na tester. La salamat kay ni nanay kay gipalitan gyud yung pan. Oh. Francis. Kana na lang. Di na mamili sila basta masulot siyan. Salamati ka. Salamat ni nanay. Kay nipalit siya pan og ako nipait ko og Diyos, si Ren nipait og ice. La oy ice ba ug nipalit. Nipalit oy. Re bari. Ano kitong coke unsa man ang ice daw sa No? Na mapay na ning kuan eh. Ay pay. Mananaya oy. Di patungkol bata mi.